Nagtrabaho sa Peryahan, Gidunggab-Patay sa iyang Kaubanan. Atong saro ng kompletong detalye sa report, RadyoMaN Kareen, Beltran. DXDC, RadyoMaN, report! Ay ang usa ka 46 anyos nga carnival worker human gidunggab sa ihang kauban sulod sa carnival area sa National Highway Poblacion, Santa Maria, Davao Occidental alas 8 sa gabi ni atong Mayo 29, 2026. Ang biktima giila nga si alias Vino, residente sa Barangay Takol, Magsaysay, Davao del Sur. Samtang ang suspect giila nga si alias Jello, 18 anyos ug residente sa Barangay Magsisi, Katiil, Davao Oriental. Base sa report, gilayon nga nadakpan sa mobile patrollers ang maong suspect human sa insidente. Ug matud pa gigamit sa suspect ang usa ka kitchen knife sa pagpanunggab ngadto na sa biktima nga naigo sa wala nga bahin sa dughan ug ilok. Gidala pa ang biktima sa Pinada Medical Hospital apan gideklara gihapon kining dead on arrival sa attending physician. Sa inisyal nga investigasyon, nasayran nga gibadlong sa biktima ang suspect ug gilabay niini ang cellphone ngadto kaniya. Apan gikasuko kini sa suspect rason nga iyang gidunggab ang biktima gamit ang kutsilyo nga maoy hinungdan sa iyang kamatayon. Hinon sa karon padayon sa nga ginalusad ang investigasyon sa kapulisan kabahin sa maong insidente. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, RadyoMaN Kareen, Beltran, Tatak, RadyoMaN. Tatak, RMN.